Kung ma-stock up ka na, alam mag-rescue. Ah, sige. Ang bagay na guys. Go na. Woo-hoo-hoo-hoo. Uy. On the way. Woo. Ayaw, ikaw din yung tingin ko ya. Oh. Piko. Uy. Delikado. Relax lang. Maling python. Delikado. Maling tayo python. Shout out to the python guys. Lu panaog po ako. Naog pa dyan. Layo pa dyan. Layo pa eh. Uy. Wala na. Python pamor. Dahil na yung makiparagan ba? May okay naman oh. Layo ang magapan mo. Uy, kaya siya na. Okay guys. Moro ito ganina itong nagyan. Moro itong python. Palayo din sa kanlog ba? Palayo sa bisi. Woo! Oh, moto ka. Pahuman na good. Woo! So, sige, salamat. So, muna to guys, ang python. So, dili makita ang guys, mga asa may entrance. Gas so good. So, muna ang finishing.